Bitan gamay ray wala na ka aging estudyante. Nagpasalamat sad ko nila sila kay lahi kaayo nga klase. Bisan galisod sa mga bayrono ni padayon sa pag-abante. Ug sa mga wala ka eskwela sultian ta muskina buhis estudyante. Ako kay mo mata sayo sa buntag bisan ang lawas mo ra pag mabungkag para lang jud maka-eskwela bisan gigutom kay wala pa gyud intay linungag. Usahay sa poton gusto na manumbagi pasan nakuta ng problema hapit nako dire nga mabungkag ka puya bayaan ning maminaw tanga walay sulod ang tiyan sunod magbaon dalang ko og tubig og balig singko nga pan para malipayon ang klase ako'y magpakatawa sa tanan bahala og huot na kaayo akong dugan og hapit nako makuyapan kabaw mamunga ni eskwela ko dili na tungod sa baon kinahanglan ko nga maning kamotibasin ang suga namo mapong kay bisan og buta akong inahan makahikap gihapon sa among naon ni eskwela ko bisa galisod mitiman ina ninyo palihog in town.